Kabugs TV. Start sa Kabugs. Kabugs TV na live. Uy, diba? Kabugs TV. Cooking butchi tayo guys. Oops! Para si Makabugs. Dira itong magtuon guys, ang butchi. Ito sa hiwa-hiwaon guys. Butiti. Asli ini barbecue kan. Tarungan na po kung ano. Ji. Oh. Mukhang gana Gaji. Dali Gaji. Gaji. Na-shout out sa itong mga followers dyan Gaji. Gaji. Diba? Kaya naman. 2 hours tayong live ba nila? Salat ka. Five minutes na. 5 minutes na. Ito yung mga kaya pa.
Sige na yung magkikuha na din. Still is. Iya, butang na siya sa kanya. Really? Dapat makita ko ano. Hindi ko naman. Naman. Mabutang wala na din. Isa? Mabutang wala na din. Butang ba niya? Ganito ko ka ng kung mga butang ito. Tuntat si Jiha. Just. Iya, lagi bawa tadi. Ay, dapat. Kasi nasa live ka dyan. Ikaw. Sure. Ito lang, matagak lagi. Live ko din. Ako din lang. Live ko. Sa minadya sa now. Ikaw. So artista na yung mga mama. Ikaw noon. Artista na ta. Hindi ka mo artista? Ha? Dire na. Kaya papa, mapagod live. Yung artista na si Cardi. Artista na si Cardi. Bahala kang suko ka dira. Oh? Oo. Live na. Oo, wala. Artista na ka. Artista. Oh, Jiha. Sa? Live pa pa nga. Ako cellphone, dalawang cellphone. Live pa pala mga cellphone. Sa? Sa? Artista na siya ako. Kasi nag-live, ay, wala naman siya ni Panaw. Wala naman ipaw. Sorry daw. Mo naman. No, dra, Jiha, lapit Jiha. Apa? Sa? Papa sa mga cellphone sa? Sa? Artista na papa. Apa? Ini masih sini. Yang sikat. Apa? Yun tadi superstar, like Cardi. Excuse Jiha. Kuan man, balot lagi ng rosas. No.
No. Kita na sa live mga Bawa ko lagi ni Steve. Hindi ko dito sa live na. Iman ko ano lang ni buak. Hintay ko. Tatar. Ay tandog ka di. Tatandog mo ka di. Ako. Sabi. Look at this. What the apple? The biggest earth. Biggest show. Tagnay be guys. Ito, Murag ito, buak. live. Ibuak ha? Hindi di buak guys. Biggest earth. Biggest egg. Sa kapatsa. Buak. Sige be. Buak. Kumpara sa mga gagmay. May bus ba? Sige. Yung snapper. Ping di ka buwing na. Ping di bang. Nanay buak ma. Ma? Ma? Hmm. Ma? Sige. Double. Iya. Yang membawa ma. Hindi, wala mga kapagluto na ito na. French blender, butter, butter, jangan enggak. Jangan panas, bang, puting, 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 puting. Shout out! Iwatannya. Just give me an inch. Bakal na kaya masamot ka. Oh, you guys want it now? Okay guys, ito ka rin. Okay, di mo na lang noon eh. Ay, lagi dito na buak na. Kanira? Masamot ta, G. Ito na ba? Ayaw naman ka. Masamot ka na buak na. Ding, da, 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 da. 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 Da, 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 da. That's that, that. That, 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 that. Ano ko, ano yung nagluto ko na eh. Ito pa mo. Papahinay. Ako ang kusog. Papahinay. Dito ba? Dito ka ba? Kusog na ako ah. Sakit man akong mata. Ay, kusugay ka na di. Na? Tatatat. Hindi ma'am. Hindi ma'am. Wala. Diyan ang ma'am. Guys. Ayaw mo na prepare. Bawal. Mahala pala kung ano yun. Yung bawal. Bawal. Pasahan. Pinuti. Iwutan. Lihuwa. Ihawa. Oh? Ite. Baron! Bunch then.
Birthday. Mama ka mama, mom, you, mom. Sorry, mom, saya minute ya. Yeah, this one. Give me more. Mama. Ayan, sisig. Mama niya mo. Extra story ya, Jessic sabat. Mama, yun mo. Mama. Okay. Ilan batang bata tulog ka pa. Berong kita ay. Berong is na what? Unsa ang ganun na? Allah nagalapa. Matang laba mage. Mana latang laba ge? Mana laba ma? Laba ma. Marot pa. Diyan sakit. Wala na. Ako nagawagtang. But lang. Mura sa to. May lain. Aji! Ito hindi sa lang to ba? Excuse. Agak laba. Laba. Mana laba ma? Laba. Nanti udah laba. Ini lang. Talawas to. Ala. Kalain. Jadi tamakan. Tamakan. Oh, ito eh pa. Tamakan. Tamakan. Makan lagi. Wala na. Walain malas. Tamakan. Isa may tambakan. Papa na. Papa. Ikasiyasan. Ngita ba? Yung papa. Tamakan. Ngita talain. Ngita talain. Okay. Ha! Doon. Excuse me. Ito taglain. Excuse. Wait. Excuse. Pagibot Excuse. siya. Huwag ka na gamay. Ano? Bawa. Have this hatch? Oh, Jay. Love ko na, Jay. Ano na? Ano sa'yo? Sa'yo? Las ma. Las. Ano eh? Wala man ka narito kihan. Sige. Tingnan mo. Anak ko. Ay, mga lang naong di. Mga naong di. Tingnan mo. Mama. Gigi, balik. Kunjung kayo. Taro nga ay. Ay, Ayo. Palayo lang.
Magaya mo man mo amahan din. Papaw! Ha, Jimmy, ha, Jimmy. Ha, Jay. Ayaw, hanap ka dira, Jay. Ayaw ka na. Ini mau apa? Mahal. Oh, more. Yeah. Much more, more. Thank you. More, more. More. Sleep. What is it? More. Hindi mo nisukat. Hmm? Visit siya. Uy. Yan, ano yun? What is Ano it? yung luto? Ah, muna yung barbecue. Mas 15 yung barbecue. Pag-jeez. Hmm? Pag-jeez. 15 yung barbecue. Tagin sila itong sa laki. Pag-jeez man to. Just ito lang. Pero kung gipalit kay kato lang ko an. Patay. Ang kangat ni. Yan lang. Ang ban ipis ra kayo pero tagkin simbol to. Anji.
very good. Ilan na minutes na? 25. Nang nakita kita. Mama. What is your name? Wala. My name Is. Clara J. Is. Patanan. Is. Arviso. Is. Ah! Yeah! You did it. You. Yeah. Maybe roll the teacher. Jujur. Till the children. The shark only. Bunutan niya siya. Bunutan niya. No. You. So ini takut nembung saya juga hungry home. Now hungry. Ma, nhum nơi nhầm. Of course. Stop it. What's organic trash? Tapos trash. Jadi, Iya. Bagus sih. Tangan. Sinabi? Ano na? Ano saan mo? Sayan. Gora? Ha? Ayan, ikit kan dugo. Dugo man na, bi. Ano nga namang dugo? Ito. Awa. Dugo lagi na magkagalagrab. Dahil man tong usa. Kinain mo dito. Ito, nasagol, oh. Kana sa... Okay, dili. May langkat na. Ito is store.
Unsay lasa na ito? Oh, ano? Mm. Yung patay. Tapos, sa Mani kasi kasing sa kanya. Ano yung magisod Yan po yan. Tapos, ako na. Ako na patas. Patas ha. Patas ito. Tapos, ako na. Patay ka. Oh. That's a Corano. Good. Amaya agad mayroon din silang kaon. Mayroon sila. Tunggu. Stop! Tika, just stop. Mana sa tika game? Wala sa tika. guys, ang hinihintay natin guys. Mana?